What's up mga Danlak? Welcome na po sa akong channel na Boy Danlak Official. Kung bago pa ka mag-subscribe, nakapindutan notification bell. So para na ako, sa ako mga kadanlak no, ang 2019 no, very nagpasalamat ug ako sa Ginoo nga successful akong 2019 bisag na yung mga problema nga niabot sa mong kinabuhi no. Pero siyempre nagpasalamat rin hapon ko no na nakabuhat na ko og YouTube channel na ako o Facebook page na ako mo na ni karon nga Boy Danlak Official. So nagpasalamat ko sa Ginoo no nga siyempre daghang gaingon ako nga magbuhat tag YouTube channel kay siyempre may na lang ba palingaw-lingaw sa mga tao ana kay tabian mo kay ko brrr. So mo na ni nakabuhat na ko din siyempre na yung mga problema nga niabot sa mga kinabuhi ana yung mga financial problems na social. So siyempre no so nagpasalamat po daw sa Ginoo nga hantod karon na kami ra gyapon sa akong asawa nga si Lalabs no 2 years na mi sila kami mga pagsubok nga nagyan. So kami ra gyapon duha napadayon ra gyapon mi sa relasyon. So sa ako pong mga magulang no nga wala may nagkasinabot siguro normal nga anak magina. Then abot pud sa punto nga siyempre ako magulang nagkasakit og diabetes no. Si Marlon so naputlan sa tiil mga kadanlak no mga siguro mga diri mga kadanlak no ani. Diri tama na putol. Yeah, so nagpasalamat ako sa Ginoo nga okay ra pud siya successful ra pud yang pag-opera siyang bagtak no na nabalda na siya. Di na siya ka George na sa side stand kay lami nagatiyang form George loy kay siyempre hinamis mo siya kayo pero walay asawa niya hinamis so may tawag nga na sweet. So to naputlan siya no bali kaduha siya naputlan o ay katulo una mga tudlo pa niya tapos siyang tiil nga sa pikas dayon sa ikaduha ubos gamay sa tuhod then siyempre napamagid wala pa magid ni hawa ang diabetes kay higugma siguro kay niya. So naputlan siya kusob nababaw na sa tuhod mo to kung giingon ninyo nga dari taman ani ngana diri na taman. So okay nagpasalamat ug ako sa Ginoo no nga siyempre nakatabang po niya nakabaligya pag isa ka baboy para lang nga makatabang ko sa akong magulang no bisag nga dili kami magkasinabot siyempre may igsoon mo matabang jud ka di ba ana mo gina. So mo to mga kadanlak no successful. So sa 2019 po nakaplano po ko pohon nga nasit po nako akong plano nga siyempre mag settle down ako. Social magminyo bitaw ko. So magminyo na ako mga kadanlak no ana ra mga kadanlak nagpasalamat ako sa Ginoo nga naapoy blessings naabot na mo no siyempre sunod tuig po ay karon tuiga na 2020 no magminyo na ako karon tuiga. So napagsabutan naman isang asawa nga si Nida nga minyuan ako sa karong tuiga karong maabot nga Abril pohon maing lawas pang miskay sa panglawas. So sa 2019 na mo nagisabutan no nga siyempre kinahanglan ako nga minyuan ako siya para respetado pud ko siya ang kuano ready na po ko magminyo jud ko nga dugay na ako nang giplanuhan. So okay na ana ko ibuhi tapos plano na lang kulang nga unsay buhaton pohon para ma-successful ang paghikay. So salamat gid ako sa Ginoo sa ko pong pamilya nagpasalamat pud ko pamilya sa akong asawa nga gidawat po ko nila sila ang pamilya gisuportaan po ko nila nga sa akong pagigugma silang anak. So salamat po kung dako kung sa mga bayaw ko na ako dia future bayaw. So mo to mga kadanlak no mo to experience ako sa 2019 very happy kayo bisag na mga problema happy kay ko. So kamo mga kadanlak unsa nako pangutanan niyo unsa may experience sa 2019 no. So taga tuig man naman gyud di man gyud mawala ng problema mga pagsulay pagsubok sa akong kinabuhi normal man ginano. So ano lang mag-ampo ito sa Ginoo nga sa mga pagsulay yung mga gihatag sa tuwang mga sakit dili man na ihatag kung di nato kaya naanay purpose. So mag-amping-amping ta perminti sa atong mga trabaho siyempre di gyapon nato kalimtan atong ginika nag-amahan no ana maminyo ta og sa Manili sa pag maminyo ka di gyapon mo baliwala ni imong ginikanan mutabang ra gyapon ka kay siyempre di ba kinsa pa atong mga ginikanan edad-edara na wala na kayo kuan. So munay akong purpose karon tuiga no munay ako ang isa sa wish na ko no New Year's resolution ako nga hinaot nga karon tuiga nga daghan pang blessings maabot sa mong kinabuhi kapamiskay sa panglawas ilayo sa mga sakit tagaagwita sa kinabuhi ug buo among pamilya. So mo na akong plano karong tuiga nga makatabang pa kog laing tao makatabang pa ko sa pamilya din ang wish ko nako Lord God nga naot nga budako pa niya ako ang company sa akong YouTube no nga madaghan-daghan pa ta more subscribers ana ra man gina subscribe kasi siyempre po maloy Ginoo
kani akong YouTube kung makaluyan makatamang ra pud tao. So mura to mga kadalak no, salamat kay mo ako lang gi-share ako makaagi sa 2019 ug akong plano karong tuiga nga 2020. So mura to no, so hinaot ka mo pud mag-amping mo kung sa imong mga plano sa imong kambuhi, ayaw ginyo kung namoy mga plano iampo gina ninyo sa Ginoo, perminti ginang nay Ginoo sa itong mga plano kay aron successful kita. So mura no, mag-amping-amping mo siyang trabaho. God bless us all.